Wala na'y makababag ning akong gugma nga nagbabag, Bibi Labs. Wala na'y makapugong, Bibi Labs, sa akong gibati, Bibi Labs. Kilami gidi ay kang higugmaon, Bibi Labs. Bisan pag muunos. Simbako in town. Akong kabuoton ang mga panganod, Bibi Labs, para akong maangkon ang imong gugma nga naa sa langit. Bibi Labs. Salamat sa imong gugma nga gihatag diri kanako. Unta kining tanan walay kapakiyasan nga mahitabo. Haron dili ko magmagulanon ug dili mahimong masulubon. Sa gugma mo, Bibi Labs, nga dugay na nakong gihandong. Bibi Labs, salamat sa imong pagpangga ka nako. Salamat sa imong pag-amping, Bibi Labs. Og daghang salamat, Bibi Labs, sa tanan nga imong gibuhat diri kanako. Ingon ana aragon na mga palangga, bisan og masakitan nata magpasalamat gihapon ta kay tungod nila mga palangga. Tungod sa ilang pagpasakit nato mga palangga nagkamatatas tinuod mga palangga. Og nagmatngon kita.